Happy birthday, La. See you soon. Stay healthy. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Lola Rosie. Happy birthday, Lola Rosie. Happy birthday, Rosie. Happy birthday. Happy birthday, Lola Rosie. Happy 90th birthday. May your heart be filled with joy, your home with love, and your life with God's abundance blessings. Wishing you a wonderful celebration surrounded by those who cherish you. Happy birthday, Mommy Rose. We have many more birthdays to come. Happy birthday to Rose na mong kauban sa charismatic sa San Nicolas Paris, no? Ang pinakakaraan nga membro sa charismatic din si Rose kanang salamat sa imong panahon kaniadto nga imong pagtudlo kanamo, no? Daghang kay kang mga gitudlo namo mga tanan nga diha sa charismatic ang imong pagkamayo, ang imong pagka inahan mo, no? Kay kaman ang pinakakaraan kanya bigpon kayo ang mga barugana, no? Kanya atud karon dili kay ko sa imong kanang imong mga kaalam imong gihatag kanamo sa kanyang tuba, no? Kanya karon dili ko kalimot sa imong birthday kanang happy birthday to Rose. Rose, happy birthday. Murag kita nila nagpabilin sa atong grupo sa Living with the Holy Spirit. Dako sa akong pasalamat ni Murag Rose kay kung dili pa tungod nimo wala ko sa DNR, no? Tungod nimo nakatrabaho ko, imong tabang kanako. Once again, happy birthday. Happy birthday, Sir Rose. Usa sa among haligi sa CCRN since 1979 o 1980. Bisan o kanang panagsan na lang ka diri sa ato nga mo visit pero kay bawang mi nga kanang sa imong pangidaron kuan na ka kanang kung amo lang ang tao po na agyud ka permi nagpadayon gihapon ka bisan tuwa ka sa inyong panimalay sayon ko sa imong kasing-kasing nga naa gihapon ang imong kadasig diha sa pagpangalagad sa Ginoo nga makita-kita ta diha simbahan panahon nga manimbata nga naa magkasinugdianay ta magka ta sa usa-usa nga hinaot nga tagaan pa ka ug taas pag kinabuhi ni God nga healthy gihapon na imong paglawas nga malipayon ka uban sa imong mga anak sayon ko sa imong mga plano sa imong kinabuhi sa imong mga anak nga imong i-share sa akoa nga hinaot ko nga sa imong pangidaron karon nga mag 90 years old na ka nga likod og ang imong paglawas nga kanang magpadayon gihapon ka nga magpangalagat sa Ginoo ta ma-invite sa kanamo dire sa ato ang mga activities sa CCRM. Hapit na biya ang amo ang kuan yung anniversary and family day. Hoping nga mo-appeal sa kanamo. That's it. Happy birthday! Happy birthday, Sister Rose. Happy 90th birthday to you. More candles to blow, more good health to come in your life. Then, salamat sa mga kaalam kay mong ipaambit ka na mo kaniadto nga batanon pa mi nga amo gyud nga napambit sab sa amo mga kabatanunan. Kaya salamat sa imong pagkainahanon sa pag-iya kanamo nga imo kami gitudloan sa mayong dalan mayong pagbarog as a leader. Then salamat sa imong panahon nga imong gihatag kanamo. Then manghinaot ko nga magmalipayon ka sa imong adlaw nga tawag. Happy birthday. Hello lang Rose, happy birthday. Nagpasalamat jud ako nimo sa imong hibalusan nga ipaambit mo kanamo sa imong kaalam financially nga wala jud ka dito ka makatalikod sa CCRM. Bisan tuod ka nang kapoy na sa imong lawas ug amo kang tawon ari jud ka. Salamat kaayo Sister Rose. In behalf of CCRM family, God's your birthday. Once again, happy 90th birthday to you. I love you, Nang Rose. We love. Happy birthday to you. Happy birthday.